Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan ug malipayong adlaw igpapahulay. Ang atong hilisgutan karong Hunyo 7, giuluhan og ang pagkamatinumanon. Ang atong teksto makita sa Deuteronomio 6:24-25. Og si Jehova nagsugo kanamo sa pagbuhat nining tanan nga kabalauran ug sa pagkahadlok kang Jehova nga atong Dios. Alang kanunay sa maong kaayuhan, aron nga magahatag siya og kinabuhi kanamo, maingon karon, ug kini mamahimong pagkamatarong alang kanamo kung pagabantayan namo ang pagtanom niining tibuok nga sugo sa tubangan ni Jehova nga atong Dios, ingon sa iyang gisugo kanamo. Kapaglaom, ang kalipay gikinahanglan pangitaon sa saktong pamaagi ug gikan sa sakto nga tinubdan. Ang pipila nagahuna-huna nga makakaplag gayud sila og kalipay diha sa pagpatuyang sa makasasalang kalipay o sa malinlahong kalibutanong kalingawan. Ang pipila mibiya sa ilang pisikal ug moral nga tulubagon sa paghuna-huna nga makakaplag og kalipay ug nawad-an sila sa parehong lawas ug kalambuti. Ang uban mangita og kalipay pinaagi sa pagpatuyang sa talagsaong gana o giisip nga mas lami ang pagpunay og kaon kaysa kahimsog og kinabuhi. Daghan nagaantos aron sila magapo sa lawas ng gana o gikalimtan ang pisikal nga kusog. Panghuna-huna og moral nga gahom ngadto sa pagtagbaw sa kailigbon. Igahatod nila ang ilang mga kaugalingon sa nanali nga lubnganan ug panahon sa paghukom igasumbong sila nga mamumuno sa kaugalingon. Kini ba ang kalipay nga landumon nga unta makaplagan diha sa dalan sa pagkamasukihon ug pagkamalapason sa pisikal ug moral nga balaod? Ang kinabuhi ni Kristo nagatudlo sa tinuod nga gigikanan sa kalipay ug kung unsaon pag-angkon niini kung sila magmalipayon gayon. Gikinahanglang malipayon sila maningkamot hangtod sa katapusan nga nagabuhat sa mga gimbuhaton nga gisangon kanila nga adunay pagkamatinumanon ug nga giuyon ang ilang mga kasing-kasing ug kinabuhi sa hingpit nga sumbanan. Nagalagad sa pagkamatinumanon ang kinabuhi ug kalipay, kahimsog ug kalipay sa mga kalakihan, kababayen-an ug mga kabataan. Ang pagkamatinumanon maayo alang sa ilang ikaayong lawas kini ug sa umalabot pang kinabuhi. Kapaglaom, diin ba kita makakita og mas sigurado nga giya kaysa bugto nga Dios? Diin ba mas luwas nga dalan kaysa nianang giniyahan sa walay katapusan? Kung sundon nato siya, wala kita ni aning minus og sagbuton nga dalan. Ang dalan sa pagkamasinulondon sa Dios maong dalan sa Dios nung gahom, kahimsog ug kalipay. Magampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga man sa langit, salamat sa kalipay nga imong igahatag kanamo kung kami lamang magmatinumanon sa pagsubay sa dalan nga buot nimo nga among pagalakwat. Tabangi kami nga among sundon ang sumbanan nga imong ginapadala dinhi sa kalibutan aron among sundon og walay lain kundi ang imong bugtong anak nga si Jesus. Amen.